Karong 2016, adunay bag-ong ruta sa traslasyon ug sa prosesyon ni Senior Santo Niño. Ang traslasyon o sa motorcade diin dadun ang imahe ni Santo Niño ngadto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue gikan sa Basilica inikapit sa 15 sa alas 7 sa buntag. Ang motorcade magsugo sa Di Jerusalem mo de mano sa General Maximum Avenue, mo di Cilia sa Gorodo Avenue, de mano sa Archbishop Reyes ug straight na ngadto sa Governor M. Cuenco Avenue ug de mano sa A.S. Fortuna. Samtang ang prosesyon adto moagi sa Magallanes, dayon Natalio Bacalso, B. Rodriguez, dayon Virama, paubos na dayon sa Osmeña Boulevard, lahos na sa Basilica. Tambag sa kaparian sa Basilica sa mga devotees nga moapil sa traslasyon nga dili mohikap o muhawk sa imahe ato sa motorcade. Kung gustong muhawk sa imahe, pwede silang muadto sa Basilica.